Salmo 91. Si bisan kinsa nga mangayo og pagpanalipod sa Labing Halangdong Dios nga makagagahom, panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, "Ikaw ang akong tigpanalipod ug manlalaban, ikaw ang akong Dios nga ginasaligan." Luwason ka gayud niya gikan sa mga lit-ag ug sa makapatay nga mga balatian. Panalipdan ka niya sama sa usa ka langgam nga nagapanalipod sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Sa iyang pagkamatinumanon panalipdan ka niya ug labanan. Dili ka angay mahadlok sa makalilisa nga mga panghitabo, sa mga motakboy nga mga balatian ug sa mga katalagman nga moabot, sa gabii man o sa adlaw. Bisan nilibo pa ang mga tawo nga mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Makita mo na lang kon unsaon pagsilot ang daotang mga tawo. Tungod kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong dalangpanan, ang Labing Halangdong Dios nga akong tigpanalipod. Walay kalamidad o katalagman nga moabot kanimo o sa imong panimalay. Kay sugoon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo bisan asa ka moadto. Sakwaton ka nila aron dili mapandol ug dili masamad ang imong tiil sa mga bato. Tumban mo ang mga leon ug ang malalang mga bitin. Miingon ang Dios, "Luwason ko ug panalipdan ang nagahigugma ug nagaila kanako. Kun motawag sila kanako, tubagon ko siya. Kun anaa siya sa kalisod, ubanan ko siya. Luwason ko siya ug pasidunggan. Hatagan ko siyag taas nga kinabuhi ug ipakita ko kaniya kon unsaon ko siya pagluwas." Salmo 121. Mohangad ako sa kabukiran. Asa man magikan ang akong gipaabot nga tabang? Ang maong tabang magikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga mapandol ka. Siya nga nagatipig kanimo, dili matulog. Pamati! Ang nagatipig sa Israel, dili magduka o matulog. Ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod. Anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makaunsa kanimo, ni ang siga sa bulan sa panahon sa kagabion. Tipigan ka sa Ginoo gikan sa tanang katalagman. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo motipig kanimo karon ug hangtod sa kahangturan, bisan asa ka moadto. Salmo 46. Ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Busa, dili kita mahadlok bisan pag matay-og ang yuta ug matumpag ang mga bukid ngadto sa kinahiladman sa dagat. Ug bisan pa kon magdahunog ug magpungasi ang mga balud sa dagat. Ug mauyog ang mga bukid tungod niini. May suba nga nagahatag og kalipay sa siyudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa Labing Halangdong Dios. Ang Dios nagapuyo niini nga siyudad busa dili kini malaglag. Sayo pa moabot ang Dios sa pagtabang niini. Nagkaguliyang ang mga nasod, nangatay-og ang mga gingharian sa singgit sa Dios, matunaw ang kalibutan. Ang Dios nga makagagahom kauban nato. Siya nga Dios ni Jacob mao ang akong tigpanalipod. Dali, tan-awa ang mga binuhatan sa Ginoo. Ang katingalahang mga butang nga iyang gihimo sa kalibutan. Gipahunong niya ang mga giyera sa tibuok kalibutan. Gipamali niya ang mga pana ug ang mga bangkaw, ug gidauban ang mga taming. Miingon siya, "Hununga na ninyo ang panag-away ug ilhan ninyo akong Dios. Ang tanang kanasoran sa tibuok nga kalibutan magadayeg kanako. Ang Ginoo nga makagagahom kauban nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan." Salmo 23. Ikaw, Ginoo, mao ang akong magbalantay, ug dili ako makabsan sa tanan kong gikinahanglan. Daw karnero ako nga gipapahulay mo diha sa sabsabanan nga abunda sa lunhong mga sagbot, ug gigiyahan ngadto sa tin-aw nga mga tubig. Gilig-on mo ako, gitultulan mo ako sa hustong dalan aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa og maglakaw ako sa kapatagan nga labihan ka ngitngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ko ikaw. Ang imong pagpanalipod sa paggiya magapalig-on kanako. Giandaman mo ako og kumbira samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo og lana ang akong ulo, ingon nga imong pinasidunggang bisita. Ug gipatuyangan mo ako sa ilimnon. Nakasigurado gayud ako nga ang imong kaayo ug gugma kanako magapadayon sa tibuok kong kinabuhi. Ug mopuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Salmo 116. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidungog niya ang akong pagpangayo og tabang kaniya. Tungod kay gipatalinghugan niya ako, dili ako moundang sa pagtawag kaniya samtang nagkinabuhi pa ako. Nahadlok ako, kay nabati ko nga murag hapit na ako mamatay. Ang kamatayon daw pisi nga nagalambod kanako. Nahasol gayud ako ug nag-uol. Busa nanawag ako sa Ginoo. Ginoo, luwasa ako. Ang Ginoo nga atong Dios maayo ug matarong, ug puno sa kaluoy. Gipanalipdan niya ang mga inosente. Sa dihang wala na gayud ako'y mahimo, giluwas niya ko. Karon nakapahulay na ako ug magmalinawon tungod kay maayo kaayo ang Ginoo kanako. Ug tungod kay giluwas niya ko sa kamatayon, Sa kasubo ug sa kalaglagan. Busa, magkinabuhi ako nga duol sa Ginoo, dinhi sa kalibutan sa mga buhi. Mituo gihapon ako, bisan pa kon makaingon ako, labihan gayud ang akong pag-antos. Sa akong kahadlok miingon ako, "Wala gayuy tawo nga kasaligan." Unsay ibalos ko sa Ginoo sa tanan niyang kaayo kanako? Mosimba ako sa Ginoo, ug magdala ako og halad nga bino ug magpasalamat kaniya sa iyang pagluwas kanako. Tumanon ko ang akong mga saad kaniya atubangan sa tanan niyang katawhan. Masakitan ang Ginoo kon may mamatay sa iyang matinumanong katawhan. Ginoo, ubos mo ako nga alagad. Giluwas mo ako sa pagkabihag. Mosimba ako ug maghalad og halad nga pagpasalamat kanimo. Tumanon ko ang akong mga saad kanimo atubangan sa tanang mga katawhan, didto sa mga hawanan sa imong templo sa Jerusalem. Dayga ang Ginoo. Salmo 91. Si bisan kinsa nga mangayo og pagpanalipod sa Labing Halangdong Dios nga makagagahom, panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, "Ikaw ang akong tigpanalipod ug manlalaban. Ikaw ang akong Dios nga ginasaligan." Luwason ka gayud niya gikan sa mga lit-ag ug sa makapatay nga mga balatian. Panalipdan ka niya sama sa usa ka langgam nga nagapanalipod sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Sa iyang pagkamatinumanon, panalipdan ka niya ug labanan. Dili ka angay mahadlok sa makalilisa nga mga panghitabo, sa mga motakboy nga mga balatian, ug sa mga katalagman nga moabot, sa gabii man o sa adlaw. Bisan nilibo pa ang mga tawo nga mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang daotang mga tawo. Tungod kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong dalangpanan, ang Labing Halangdong Dios nga akong tigpanalipod. Walay kalamidad o katalagman nga moabot kanimo o sa imong panimalay. Kay sugoon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo bisan asa ka moadto. Sakwaton kanila aron dili mapandol ug dili masamad ang imong tiil sa mga bato. Tumban mo ang mga leon ug ang malalang mga bitin. Miingon ang Dios, "Luwason ko og panalipdan ang nagahigugma ug nagailak kanako. Kun motawag sila kanako, tubagon ko siya. Kun anaa siya sa kalisod, ubanan ko siya. Luwason ko siya ug pasidunggan. Hatagan ko siyag taas nga kinabuhi ug ipakita ko kaniya kun unsaon ko siya pagluwas." Salmo 121. Mohangad ako sa kabukiran. Asa man magikan ang akong gipaabot nga tabang? Ang maong tabang magikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga mapandol ka. Siya nga nagatipig kanimo, dili matulog. Pamati, Ang nagatipig sa Israel dili magduka o matulog. Ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod. Anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makaunsa kanimo, ni ang siga sa bulan sa panahon sa kagabhion. Tipigan ka sa Ginoo gikan sa tanang katalagman. Ampinga niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo motipig kanimo karon ug hangtod sa kahangturan, bisan asa ka moadto. Salmo 46. Ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Busa, dili kita mahadlok bisan pag matay-og ang yuta ug matumpag ang mga bukid ngadto sa kinahiladman sa dagat. Ug bisan pa kon magdahunog ug magpungasi ang mga balud sa dagat ug mauyog ang mga bukid tungod niini. May suba nga nagahatag og kalipay sa syudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa Labing Halangdong Dios. Ang Dios nagapuyo niini nga syudad busa dili kini malaglag. Sayo pa moabot ang Dios sa pagtabang niini. Nagkaguliyang ang mga nasod, nangatay-og ang mga gingharian sa singgit sa Dios, matunaw ang kalibutan. Ang Dios nga makagagahom kauban nato. Siya nga Dios ni Jacob mao ang akong tigpanalipod. Dali, tan-awa ang mga binuhatan sa Ginoo. Ang katingalahang mga butang nga iyang gihimo sa kalibutan. Gipahunong niya ang mga giyera sa tibuok kalibutan. Gipamali niya ang mga pana ug ang mga bangkaw, ug gidauban ang mga taming. Miingon siya, "Hunungan na ninyo ang panag-away ug ilhan ninyo akong Dios. Ang tanang kanasuran sa tibuok nga kalibutan magadayeg kanako. Ang Ginoo nga makagagahom kauban nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan." Salmo 23. Ikaw, Ginoo, mao ang akong magbalantay, ug dili ako makabsan sa tanan kong gikinahanglan. Daw karnero ako nga gipapahulay mo diha sa sabsabanan nga abunda sa lunhong mga sagbot, ug gigiyahan ngadto sa tin-aw nga mga tubig. Gilig-on mo ako, gitultulan mo ako sa hustong dalan aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa og maglakaw ako sa kapatagan nga labihan ka ngitngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ko ikaw. Ang imong pagpanalipod sa paggiya magapalig-on kanako. Giandaman mo ako og kumbira samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo og lana ang akong ulo, ingon nga imong pinasidunggang bisita. Ug gipatuyangan mo ako sa ilimnon. Nakasigurado gayud ako nga ang imong kaayo ug gugma kanako magapadayon sa tibuok kong kinabuhi. Ug mopuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Salmo 116. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidungog niya ang akong pagpangayo og tabang kaniya. Tungod kay gipatalinghugan niya ako, dili ako moundang sa pagtawag kaniya samtang nagkinabuhi pa ako. Nahadlok ako, kay nabati ko nga murag hapit na ako mamatay. Ang kamatayon daw pisi nga nagalambod kanako. Nahasol gayud ako ug nag-uol. Busa nanawag ako sa Ginoo. Ginoo, luwasa ako. Ang Ginoo nga atong Dios maayo ug matarong, ug puno sa kaluoy. Gipanalipdan niya ang mga inosente. Sa dihang wala na gayud ako'y mahimo, giluwas niya ako. Karon nakapahulay na ako ug magmalinawon tungod kay maayo kaayo ang Ginoo kanako. Ug tungod kay giluwas niya ko sa kamatayon, sa kasubo ug sa kalaglagan. Busa magkinabuhi ako nga duol sa Ginoo dinhi sa kalibutan sa mga buhi. Mituo gihapon ako, bisan pa kon makaingon ako, labihan gayud ang akong pag-antos. Sa akong kahadlok miingon ako, wala gayoy tawo nga kasaligan. Unsay ibalos ko sa Ginoo sa tanan niyang kaayo kanako? Mosimba ako sa Ginoo, ug magdala ako og halad nga bino ug magpasalamat kaniya sa iyang pagluwas kanako. Tumanon ko ang akong mga saad kaniya atubangan sa tanan niyang katawhan. Masakitan ang Ginoo kon may mamatay sa iyang matinumanong katawhan. Ginoo, ubos mo ako nga alagad. Giluwas mo ako sa pagkabihag. Mosimba ako ug maghalad og halad nga pagpasalamat kanimo. Tumanon ko ang akong mga saad kanimo atubangan sa tanang mga katawhan didto sa mga hawanan sa imong templo sa Jerusalem. Dayga ang Ginoo. Salmo 91. Si bisan kinsa nga mangayo og pagpanalipod sa labing halangdong Dios nga makagagahom, panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, Ikaw ang akong tigpanalipod ug manlalaban. Ikaw ang akong Dios nga ginasaligan. Luwason ka gayud niya gikan sa mga lit-ag ug sa makapatay nga mga balatian. Panalipdan ka niya sama sa usa ka langgam nga nagapanalipod sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Sa iyang pagkamatinumanon, panalipdan ka niya ug labanan. Dili ka angay mahadlok sa makalilisa nga mga panghitabo, sa mga motakboy nga mga balatian, ug sa mga katalagman nga moabot, sa gabii man o sa adlaw. Bisan nilibo pa ang mga tawo nga mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang daotang mga tawo. Tungod kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong dalangpanan, ang labing halangdong Dios nga akong tigpanalipod. Walay kalamidad o katalagman nga moabot kanimo o sa imong panimalay. Kay sugoon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo bisan asa ka moadto. Sakwaton ka nila aron dili mapandol ug dili masamad ang imong tiil sa mga bato. Tumban mo ang mga leon ug ang malalang mga bitin. Miingon ang Dios, Luwason ko og panalipdan ang nagahigugma ug nagaila kanako. Kun motawag sila kanako, tubagon ko siya. Kun anaa siya sa kalisod, ubanan ko siya. Luwason ko siya ug pasidunggan. Hatagan ko siyag taas nga kinabuhi ug ipakita ko kaniya kon unsaon ko siya pagluwas. Salmo 121. Mohangad ako sa kabukiran. Asa man magikan ang akong gipaabot nga tabang? Ang maong tabang magikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga mapandol ka. Siya nga nagatipig kanimo, dili matulog. Pamati! Ang nagatipig sa Israel, dili magduka o matulog. Ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod. Anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makaunsa kanimo, ni ang siga sa bulan sa panahon sa kagabion. Tipigan ka sa Ginoo gikan sa tanang katalagman. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo motipig kanimo karon ug hangtod sa kahangturan, bisan asa ka moadto. Salmo 46. Ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Busa, dili kita mahadlok bisan pag matay-og ang yuta ug matumpag ang mga bukid ngadto sa kinahiladman sa dagat. Ug bisan pa kon magdahunog ug magpungasi ang mga balud sa dagat ug mauyog ang mga bukid tungod niini. May suba nga nagahatag og kalipay sa syudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa Labing Halangdong Dios. Ang Dios nagapuyo niini nga syudad busa dili kini malaglag. Sayo pa moabot ang Dios sa pagtabang niini. Nagkaguliyang ang mga nasod, nangatay-og ang mga gingharian sa singgit sa Dios, matunaw ang kalibutan. Ang Dios nga makagagahom kauban nato. Siya nga Dios ni Jacob mao ang akong tigpanalipod. Dali, tan-awa ang mga binuhatan sa Ginoo. Ang katingalahang mga butang nga iyang gihimo sa kalibutan. Gipahunong niya ang mga giyera sa tibuok kalibutan. Gipamali niya ang mga pana ug ang mga bangkaw, ug gidauban ang mga taming. Miingon siya, Hunungan na ninyo ang panag-away ug ilhan ninyo akong Dios. Ang tanang kanasuran sa tibuok nga kalibutan magadayeg kanako. Ang Ginoo nga makagagahom kauban nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Salmo 23. Ikaw, Ginoo, mao ang akong magbalantay, ug dili ako makabsan sa tanan kong gikinahanglan. Daw karnero ako nga gipapahulay mo diha sa sabsabanan nga abunda sa lunhong mga sagbot, ug gigiyahan ngadto sa tin-aw nga mga tubig. Gilig-on mo ako, gitultulan mo ako sa hustong dalan aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa og maglakaw ako sa kapatagan nga labihan ka ngitngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ko ikaw. Ang imong pagpanalipod sa paggiya magapalig-on kanako. Giandaman mo ako og kumbira samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo og lana ang akong ulo, ingon nga imong pinasidunggang bisita. Ug gipatuyangan mo ako sa ilimnon. Nakasigurado gayud ako nga ang imong kaayo ug gugma kanako magapadayon sa tibuok kong kinabuhi. Ug mopuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Salmo 116. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidungog niya ang akong pagpangayo og tabang kaniya. Tungod kay gipatalinghugan niya ako, dili ako moundang sa pagtawag kaniya samtang nagkinabuhi pa ako. Nahadlok ako, kay nabati ko nga murag hapit na ako mamatay. Ang kamatayon daw pisi nga nagalambod kanako. Nahasol gayud ako ug nag-uol. Busa, nanawag ako sa Ginoo. Ginoo, luwasa ako. Ang Ginoo nga atong Dios maayo ug matarong, ug puno sa kaluoy. Gipanalipdan niya ang mga inosente. Sa dihang wala na gayud ako'y mahimo, giluwas niya ako. Karon nakapahulay na ako ug magmalinawon tungod kay maayo kaayo ang Ginoo kanako. Ug tungod kay giluwas niya ko sa kamatayon, sa kasubo ug sa kalaglagan. Busa, magkinabuhi ako nga duol sa Ginoo, dinhi sa kalibutan sa mga buhi. Mituo gihapon ako, bisan pa kon makaingon ako, labihan gayud ang akong pag-antos. Sa akong kahadlok miingon ako, wala gayoy tawo nga kasaligan. Unsay ibalos ko sa Ginoo sa tanan niyang kaayo kanako? Mosimba ako sa Ginoo, ug magdala ako og halad nga bino ug magpasalamat kaniya sa iyang pagluwas kanako. Tumanon ko ang akong mga saad kaniya atubangan sa tanan niyang katawhan. Masakitan ang Ginoo kun may mamatay sa iyang matinumanong katawhan. Ginoo, ubos mo ako nga alagad. Giluwas mo ako sa pagkabihag. Mosimba ako ug maghalad og halad nga pagpasalamat kanimo. Tumanon ko ang akong mga saad kanimo atubangan sa tanang mga katawhan didto sa mga hawanan sa imong templo sa Jerusalem. Dayga ang Ginoo. Salmo 91. Si bisan kinsa nga mangayo og pagpanalipod sa labing halangdong Dios nga makagagahom, panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, "Ikaw ang akong tigpanalipod ug manlalaban, ikaw ang akong Dios nga ginasaligan." Luwason ka gayud niya gikan sa mga lit-ag ug sa makapatay nga mga balatian. Panalipdan ka niya sama sa usa ka langgam nga nagapanalipod sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Sa iyang pagkamatinumanon panalipdan ka niya ug labanan. Dili ka angay mahadlok sa makalilisa nga mga panghitabo, sa mga motakboy nga mga balatian ug sa mga katalagman nga moabot, sa gabii man o sa adlaw. Bisan nilibo pa ang mga tawo nga mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang daotang mga tawo. Tungod kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong dalangpanan, ang Labing Halangdong Dios nga akong tigpanalipod. Walay kalamidad o katalagman nga moabot kanimo o sa imong panimalay. Kay sugoon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo bisan asa ka moadto. Sakwaton ka nila aron dili mapandol ug dili masamad ang imong tiil sa mga bato. Tumban mo ang mga leon ug ang malalang mga bitin. Miingon ang Dios, "Luwason ko og panalipdan ang nagahigugma ug nagaila kanako. Kun motawag sila kanako, tubagon ko siya. Kun anaa siya sa kalisod, ubanan ko siya. Luwason ko siya ug pasidunggan. Hatagan ko siyag taas nga kinabuhi ug ipakita ko kaniya kun unsaon ko siya pagluwas." Salmo 121. Mohangad ako sa kabukiran. Asa man magikan ang akong gipaabot nga tabang? Ang maong tabang magikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga mapandol ka. Siya nga nagatipig kanimo, dili matulog. Pamati! Ang nagatipig sa Israel, dili magduka o matulog. Ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod. Anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makaunsa kanimo, ni ang siga sa bulan sa panahon sa kagabion. Tipigan ka sa Ginoo gikan sa tanang katalagman. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo motipig kanimo karon ug hangtod sa kahangturan, bisan asa ka moadto. Salmo 46. Ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Busa, dili kita mahadlok bisan pag matay-og ang yuta ug matumpag ang mga bukid ngadto sa kinahiladman sa dagat. Ug bisan pa kon magdahunog ug magpungasi ang mga balud sa dagat ug mauyog ang mga bukid tungod niini. May suba nga nagahatag og kalipay sa siyudad sa Dios, Ang balaan nga puloy-anan sa Labing Halangdong Dios. Ang Dios nagapuyo niini nga syudad busa dili kini malaglag. Sayo pa moabot ang Dios sa pagtabang niini. Nagkaguliyang ang mga nasod, nangatay-og ang mga gingharian sa singgit sa Dios, matunaw ang kalibutan. Ang Dios nga makagagahom kauban nato. Siya nga Dios ni Jacob mao ang akong tigpanalipod. Dali, tan-awa ang mga binuhatan sa Ginoo. Ang katingalahang mga butang nga iyang gihimo sa kalibutan. Gipahunong niya ang mga giyera sa tibuok kalibutan. Gipamali niya ang mga pana ug ang mga bangkaw, ug gidauban ang mga taming. Miingon siya, "Hunungan na ninyo ang panag-away ug ilhan ninyo akong Dios. Ang tanang kanasuran sa tibuok nga kalibutan magadayeg kanako. Ang Ginoo nga makagagahom kauban nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan." Salmo 23. Ikaw, Ginoo, mao ang akong magbalantay, ug dili ako makabsan sa tanan kong gikinahanglan. Daw karnero ako nga gipapahulay mo diha sa sabsabanan nga abunda sa lunhong mga sagbot, ug gigiyahan ngadto sa tin-aw nga mga tubig. Gilig-on mo ako, gitultulan mo ako sa hustong dalan aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa og maglakaw ako sa kapatagan nga labihan ka ngitngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ko ikaw. Ang imong pagpanalipod sa paggiya magapalig-on kanako. Giandaman mo ako og kumbira samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo og lana ang akong ulo, ingon nga imong pinasidunggang bisita. Ug gipatuyangan mo ako sa ilimnon. Nakasigurado gayud ako nga ang imong kaayo ug gugma kanako magapadayon sa tibuok kong kinabuhi. Ug mopuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Salmo 116. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidungog niya ang akong pagpangayo og tabang kaniya. Tungod kay gipatalinghugan niya ako, dili ako moundang sa pagtawag kaniya samtang nagkinabuhi pa ako. Nahadlok ako, kay nabati ko nga murag hapit na ako mamatay. Ang kamatayon daw pisi nga nagalambod kanako. Nahasol gayud ako ug nag-uol. Busa, nanawag ako sa Ginoo. Ginoo, luwasa ako. Ang Ginoo nga atong Dios maayo ug matarong, ug puno sa kaluoy. Gipanalipdan niya ang mga inosente. Sa dihang wala na gayud ako'y mahimo, giluwas niya ko. Karon nakapahulay na ako ug magmalinawon tungod kay maayo kaayo ang Ginoo kanako. Ug tungod kay giluwas niya ko sa kamatayon, sa kasubo ug sa kalaglagan. Busa, magkinabuhi ako nga duol sa Ginoo, dinhi sa kalibutan sa mga buhi. Mituo gihapon ako, bisan pa kon makaingon ako, labihan gayud ang akong pag-antos. Sa akong kahadlok miingon ako, "Wala gayuy tawo nga kasaligan." Unsay ibalos ko sa Ginoo sa tanan niyang kaayo kanako? Mosimba ako sa Ginoo, ug magdala ako og halad nga bino ug magpasalamat kaniya sa iyang pagluwas kanako. Tumanon ko ang akong mga saad kaniya atubangan sa tanan niyang katawhan. Masakitan ang Ginoo kon may mamatay sa iyang matinumanong katawhan. Ginoo, ubos mo ako nga alagad. Giluwas mo ako sa pagkabihag. Mosimba ako ug maghalad og halad nga pagpasalamat kanimo. Tumanon ko ang akong mga saad kanimo atubangan sa tanang mga katawhan didto sa mga hawanan sa imong templo sa Jerusalem. Dayga ang Ginoo. Salmo 91. Si bisan kinsa nga mangayo og pagpanalipod sa Labing Halangdong Dios nga makagagahom, panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, "Ikaw ang akong tigpanalipod ug manlalaban. Ikaw ang akong Dios nga ginasaligan." Luwason ka gayud niya gikan sa mga lit-ag ug sa makapatay nga mga balatian. Panalipdan ka niya sama sa usa ka langgam nga nagapanalipod sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Sa iyang pagkamatinumanon, panalipdan ka niya ug labanan. Dili ka angay mahadlok sa makalilisa nga mga panghitabo, sa mga motakboy nga mga balatian, ug sa mga katalagman nga moabot, sa gabii man o sa adlaw. Bisan nilibo pa ang mga tawo nga mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang daotang mga tawo. Tungod kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong dalangpanan, ang Labing Halangdong Dios nga akong tigpanalipod. Walay kalamidad o katalagman nga moabot kanimo o sa imong panimalay. Kay sugoon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo bisan asa ka moadto. Sakwaton ka nila aron dili mapandol ug dili masamad ang imong tiil sa mga bato. Tumban mo ang mga leon ug ang malalang mga bitin. Miingon ang Dios, "Luwason ko og panalipdan ang nagahigugma ug nagailak kanako. Kun motawag sila kanako, tubagon ko siya. Kun anaa siya sa kalisod, ubanan ko siya. Luwason ko siya ug pasidunggan. Hatagan ko siyag taas nga kinabuhi ug ipakita ko kaniya kun unsaon ko siya pagluwas." Salmo 121. Mohangad ako sa kabukiran. Asa man magikan ang akong gipaabot nga tabang? Ang maong tabang magikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga mapandol ka. Siya nga nagatipig kanimo, dili matulog. Pamati, ang nagatipig sa Israel, dili magduka o matulog. Ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod. Anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makaunsa kanimo, ni ang siga sa bulan sa panahon sa kagabhion. Tipigan ka sa Ginoo gikan sa tanang katalagman. Ampinga niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo motipig kanimo karon ug hangtod sa kahangturan, bisan asa ka moadto. Salmo 46. Ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Busa, dili kita mahadlok bisan pag matay-og ang yuta ug matumpag ang mga bukid ngadto sa kinahiladman sa dagat. Ug bisan pa kon magdahunog ug magpungasi ang mga balud sa dagat ug mauyog ang mga bukid tungod niini. May suba nga nagahatag og kalipay sa syudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa Labing Halangdong Dios. Ang Dios nagapuyo niini nga syudad busa dili kini malaglag. Sayo pa moabot ang Dios sa pagtabang niini. Nagkaguliyang ang mga nasod, nangatay-og ang mga gingharian sa singgit sa Dios, matunaw ang kalibutan. Ang Dios nga makagagahom kauban nato. Siya nga Dios ni Jacob mao ang akong tigpanalipod. Dali, tan-awa ang mga binuhatan sa Ginoo. Ang katingalahang mga butang nga iyang gihimo sa kalibutan. Gipahunong niya ang mga giyera sa tibuok kalibutan. Gipamali niya ang mga pana ug ang mga bangkaw, ug gidauban ang mga taming. Miingon siya, "Hunungan na ninyo ang panag-away ug ilhan ninyo akong Dios. Ang tanang kanasuran sa tibuok nga kalibutan magadayeg kanako. Ang Ginoo nga makagagahom kauban nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalampanan." Salmo 23. Ikaw, Ginoo, mao ang akong magbalantay, ug dili ako makabsan sa tanan kong gikinahanglan. Daw karnero ako nga gipapahulay mo diha sa sabsabanan nga abunda sa lunhong mga sagbot, ug gigiyahan ngadto sa tin-aw nga mga tubig. Gilig-on mo ako, gitultulan mo ako sa hustong dalan aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa og maglakaw ako sa kapatagan nga labihan ka ngitngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ko ikaw. Ang imong pagpanalipod sa paggiya magapalig-on kanako. Giandaman mo ako og kumbira samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo og lana ang akong ulo, ingon nga imong pinasidunggang bisita. Ug gipatuyangan mo ako sa ilimnon. Nakasigurado gayud ako nga ang imong kaayo ug gugma kanako magapadayon sa tibuok kong kinabuhi. Ug mopuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Salmo 116. Gihigugma ko ang Ginoo. Kay gidungog niya ang akong pagpangayo og tabang kaniya. Tungod kay gipatalinghugan niya ako, dili ako moundang sa pagtawag kaniya samtang nagkinabuhi pa ako. Nahadlok ako, kay nabati ko nga murag hapit na ako mamatay. Ang kamatayon daw pisi nga nagalambod kanako. Nahasol gayud ako ug nag-uol. Busa nanawag ako sa Ginoo. Ginoo, luwasa ako. Ang Ginoo nga atong Dios maayo ug matarong, ug puno sa kaluoy. Gipanalipdan niya ang mga inosente. Sa dihang wala na gayud ako'y mahimo, giluwas niya ko. Karon nakapahulay na ako ug magmalinawon tungod kay maayo kaayo ang Ginoo kanako. Ug tungod kay giluwas niya ko sa kamatayon, sa kasubo ug sa kalaglagan. Busa, magkinabuhi ako nga duol sa Ginoo, dinhi sa kalibutan sa mga buhi. Mituo gihapon ako, bisan pa kon makaingon ako, labihan gayud ang akong pag-antos. Sa akong kahadlok miingon ako, wala gayoy tawo nga kasaligan. Unsay ibalos ko sa Ginoo sa tanan niyang kaayo kanako? Mosimba ako sa Ginoo, ug magdala ako og halad nga bino ug magpasalamat kaniya sa iyang pagluwas kanako. Tumanon ko ang akong mga saad kaniya atubangan sa tanan niyang katawhan. Masakitan ang Ginoo kon may mamatay sa iyang matinumanong katawhan. Ginoo, ubos mo ako nga alagad. Giluwas mo ako sa pagkabihag. Mosimba ako ug maghalad og halad nga pagpasalamat kanimo. Tumanon ko ang akong mga saad kanimo atubangan sa tanang mga katawhan didto sa mga hawanan sa imong templo sa Jerusalem. Dayga ang Ginoo. Salmo 91. Si bisan kinsa nga mangayo og pagpanalipod sa Labing Halangdong Dios nga makagagahom, panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, Ikaw ang akong tigpanalipod ug manlalaban. Ikaw ang akong Dios nga ginasaligan. Luwason ka gayud niya gikan sa mga lit-ag ug sa makapatay nga mga balatian. Panalipdan ka niya sama sa usa ka langgam nga nagapanalipod sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Sa iyang pagkamatinumanon, panalipdan ka niya ug labanan. Dili ka angay mahadlok sa makalilisa nga mga panghitabo, sa mga motakboy nga mga balatian, ug sa mga katalagman nga moabot, sa gabii man o sa adlaw. Bisan nilibo pa ang mga tawo nga mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang daotang mga tawo. Tungod kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong dalangpanan, ang Labing Halangdong Dios nga akong tigpanalipod. Walay kalamidad o katalagman nga moabot kanimo o sa imong panimalay. Kay sugoon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo bisan asa ka moadto. Sakwaton kanila aron dili mapandol ug dili masamad ang imong tiil sa mga bato. Tumban mo ang mga leon ug ang malalang mga bitin. Miingon ang Dios, Luwason ko og panalipdan ang nagahigugma ug nagaila kanako. Kun motawag sila kanako, tubagon ko siya. Kun anaa siya sa kalisod, ubanan ko siya. Luwason ko siya ug pasidunggan. Hatagan ko siyag taas nga kinabuhi ug ipakita ko kaniya kon unsaon ko siya pagluwas. Salmo 121. Mohangad ako sa kabukiran. Asa man magikan ang akong gipaabot nga tabang? Ang maong tabang magikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga mapandol ka. Siya nga nagatipig kanimo, dili matulog. Pamati! Ang nagatipig sa Israel, dili magduka o matulog. Ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod. Anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makaunsa kanimo, ni ang siga sa bulan sa panahon sa kagabion. Tipigan ka sa Ginoo gikan sa tanang katalagman. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo motipig kanimo karon ug hangtod sa kahangturan, bisan asa ka moadto. Salmo 46. Ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Busa, dili kita mahadlok bisan pag matay-og ang yuta ug matumpag ang mga bukid ngadto sa kinahiladman sa dagat. Ug bisan pa kon magdahunog ug magpungasi ang mga balud sa dagat ug mauyog ang mga bukid tungod niini. May suba nga nagahatag og kalipay sa syudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa Labing Halangdong Dios. Ang Dios nagapuyo niini nga syudad busa dili kini malaglag. Sayo pa moabot ang Dios sa pagtabang niini. Nagkaguliyang ang mga nasod, nangatay-og ang mga gingharian sa singgit sa Dios, matunaw ang kalibutan. Ang Dios nga makagagahom kauban nato. Siya nga Dios ni Jacob mao ang akong tigpanalipod. Dali, tan-awa ang mga binuhatan sa Ginoo. Ang katingalahang mga butang nga iyang gihimo sa kalibutan. Gipahunong niya ang mga giyera sa tibuok kalibutan. Gipamali niya ang mga pana ug ang mga bangkaw, ug gidauban ang mga taming. Miingon siya, Hunungan na ninyo ang panag-away ug ilhan ninyo akong Dios. Ang tanang kanasuran sa tibuok nga kalibutan magadayeg kanako. Ang Ginoo nga makagagahom kauban nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalampanan. Salmo 23. Ikaw, Ginoo, mao ang akong magbalantay, ug dili ako makabsan sa tanan kong gikinahanglan. Daw karnero ako nga gipapahulay mo diha sa sabsabanan nga abunda sa lunhong mga sagbot, ug gigiyahan ngadto sa tin-aw nga mga tubig. Gilig-on mo ako, gitultulan mo ako sa hustong dalan aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa og maglakaw ako sa kapatagan nga labihan ka ngitngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ko ikaw. Ang imong pagpanalipod sa paggiya magapalig-on kanako. Giandaman mo ako og kumbira samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo og lana ang akong ulo, ingon nga imong pinasidunggang bisita. Ug gipatuyangan mo ako sa ilimnon. Nakasigurado gayud ako nga ang imong kaayo ug gugma kanako magapadayon sa tibuok kong kinabuhi. Ug mopuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Salmo 116. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidungog niya ang akong pagpangayo og tabang kaniya. Tungod kay gipatalinghugan niya ako, dili ako moundang sa pagtawag kaniya samtang nagkinabuhi pa ako. Nahadlok ako, kay nabati ko nga murag hapit na ako mamatay. Ang kamatayon daw pisi nga nagalambod kanako. Nahasol gayud ako ug nag-uol. Busa, nanawag ako sa Ginoo. Ginoo, luwasa ako. Ang Ginoo nga atong Dios maayo ug matarong, ug puno sa kaluoy. Gipanalipdan niya ang mga inosente. Sa dihang wala na gayud ako'y mahimo, giluwas niya ako. Karon nakapahulay na ako ug magmalinawon tungod kay maayo kaayo ang Ginoo kanako. Ug tungod kay giluwas niya ko sa kamatayon, sa kasubo ug sa kalaglagan. Busa, magkinabuhi ako nga duol sa Ginoo, dinhi sa kalibutan sa mga buhi. Mituo gihapon ako, bisan pa kon makaingon ako, labihan gayud ang akong pag-antos. Sa akong kahadlok miingon ako, wala gayoy tawo nga kasaligan. Unsay ibalos ko sa Ginoo sa tanan niyang kaayo kanako? Mosimba ako sa Ginoo, ug magdala ako og halad nga bino ug magpasalamat kaniya sa iyang pagluwas kanako. Tumanon ko ang akong mga saad kaniya atubangan sa tanan niyang katawhan. Masakitan ang Ginoo kon may mamatay sa iyang matinumanong katawhan. Ginoo, ubos mo ako nga alagad. Giluwas mo ako sa pagkabihag. Mosimba ako ug maghalad og halad nga pagpasalamat kanimo. Tumanon ko ang akong mga saad kanimo atubangan sa tanang mga katawhan didto sa mga hawanan sa imong templo sa Jerusalem. Dayga ang Ginoo.